Kuya ba ning kalakawa eh, hintaglit layat eh. Luar ba itong nakawan? Asa tabay ka area no? Oh, narabagay ko na. Gusto ko pa imno ni mama ni kay pero naghugaw. Ako kani hugasan no? Pero basing soko niya sa mama. Hindi na ba mineral na? Mineral na ba ipainom niya na ko? Tingnan ako kadto daw kasi naali ang napita. Akin ni. Kaming kayo. Haglugbe. Kapoy nugbo ay. Adin lang ko mangita atong tabay. Wa na gini akong kauhaw. Sakto kayo. Way tag iya. Way makakita. Kato ay. May butong ay. Pabor kay nubo. Pagkanindot biday ng dapita. Presko pa kayong hangin. Mingaw pag yun. Pagkanindot dalag chicks dere. Abot dere. Ambakan. Pakang panty. Diri na to sugdan. Okay. Tira. Hello mga lagan. It's me again. And welcome back to my channel. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, click the subscribe button below and apila ang notification. Bagtinga na ninyo maayo diha. Karon updated mo sa akong mga videos. So karon mga lagan, ilaag na sad tamo sa nindot nga mga lugar. Ang Kantungaw, Matabang, Toledo City. So kung gusto mo makalaag dito sad nga walay gasto, walay hago, tanaw ra mo diri sa akong video. Naara mo sa inyo, higda ra mo, way mo gasto, way hago. O di ba? So unsa pa atong dugayan? Pakang panty, let's go! Ini. Wala sa takon ang lisensya. Uyak ka! Ikan pura. Iklan kong uting na. Para ba ni kaliwat ni ako pikit na noon. Pura yun. What? Ikaw. Oh my God. So nindot. Wala, daghang kalubihan dere, pwede ka mamutong. Kita ka ng naganay nanguha og lubi guys. What? Ta kay baw, tag iya ba ni Basin kawatan guro ni. Kita ka na. Tanduolon guys kay bisin pwede ta ngayog butong ba. Kay uhaw biasa din yung lagan. Paduol bang animal Darabag kamera. Uha pa ni, labo pa kong nasakpan ani. Bay, mayong udto diha. Imuha ning kalubihan bay, pwede mangayo diha butong uhawa ay. Hindi ko kalubihan, niksakar ko balik uhaw ko. Pati, so na video na. Video ni bay kanang YouTuber manggugugod. Vlog ko diri ba? Vlog ko. Lamur, makuha taris kamera. Sakpan tas tag-iya diri. Mabayran ko ana. Adi muhang kalubihan, bay? Hindi muhang kalubihan. Guys, mga lagan o kung kinsa may kailangan ng naunga. Kung kailangan ng naunga, palihog kong report tag-iya na. Sa appearance barangay kay armapuo ning mga aning mga tawanan mga hilas, mga kuas sa kilingban ba, mga sus, grabe. Mga report din tag-iya, kinsa kailangan. Dangas sa kilingban. Bay, asan ka bay? Ayaw, di ma. What's up mga raw? Aniya nasad kami karon sa shoutout portion. Atong gipang shoutout kini karon ang mga nagpadayon sila kanang views sa among mga video o mga nag-comment sa mga videos namo. So shout out day ni Maricel Piconcilio from Manila.
Shout out dahil ni Brother Carmelito Idoloberio from Saudi Arabia. Kumusta ka diya, Brad? Shout Hey, out sa Brad. dahil ni Riami Lagrana from Manila. Shout out sa ni Ate Jocelyn Kamangyan from Manila. Shout out ni Aljon Altamiro from Saudi Arabia. Shout out ni Jilipin Cinco. Shout out ni Nigel Villaber. Shout out ni Nel Villaber. Shout out dahil ni Boss Glenn Aso ug siyang wife nga si Jean Aso. Shout out sad ni Tio Fernando Galyusa. Shout out sad ni Maria Vicky Firater from Manila. Shout out ni Stewart Idloberio from UAE. Shout out sad ni Joseph Asoparde from Australia. Shout out sa day ni Eliasar Gomez. Shout out sa day ko lang ni Mama Magpapa day ug sa kong igsoon. Shout out day ni Ate Jeannie. Shout out sad ni Kuya Libby ug ni Ate Susan. Shout out sad ni Kuya Arnel ug ni Ate Chiche. Shout out sad ni Kuya Gino ug ni Ate Elsie. Shout out sad ni Dong Edmond from Japan. Shout out sad ni Dong Abel ug ni Daimira. Shout out dahil ni Peter Pipito, ni Dodong Ray Galingling, ni Love Marikit Balisira, o shout out po ni Harkim Kandol, Chison TV, shout out sa ni Archie Pags TV Vlog, shout out po ni Chubby Girl Vlog, ni Isura, ni Noah Longgahid, shout out po ni Regala Riboy, ni Ria Mins, o ni Ashley Judelia, ni Naida Paira sa Manila. Shout out po ni Emmanuel Kamangyan Purisima, ni Mi Librando Siray, o shout out ni Digoy Babor Gimodo, ni Henry Antolibaw, ni Pariana Soriano Silaw, ni John Maiko Rico, o ni shout out po ni Philly, shout out po ni Algers TV, ni Super Grandpa DAY TV, og ni Jason TV, og ni shout out ni Alexis Channel. Shout out dahil sa mga Dongkoy family nga taga Negros Oriental sa Sibulan, sa akong mga apuhan diya, sila si Lolo Edgar og sa iyang asawa po, og sa iyang mga apo, tanan nga ning suporta sa mua. Salamat guys. Shout out lang ko ni Mary Grace Buntilausun. And shout out sa tanan namong subscribers, sa among tanang mga ning support, sa tanang mga viewers. Shout out sa inyong tanan, dili na maususan kidaghan kay mo. And syempre kung wala pa ka naka-subscribe sa among channel, palihog nag-click sa subscribe button below and apila og click ang notification bell para updated mo sa among mga videos nga mga pangpalingaw. And hopefully na enjoy sad mo pag tan-aw. Palihog dai kog support sa akong personal channel sad, ang Mr. Laagan. Okay, palihog sa kog click na lang sa subscribe button below. Hanapin lang notification bell. Okay, para updated sa mo sa akong mga videos. So, makita rin nyo akong mga videos dito. Thank you. Thank you.